Nagapwa man nun, di rabi ay lang daw. Rapayan, narabian ka, simbang pay. Ay na, aday tang kayo manen. Ang sermon kayo manen, nanang. Makaringring kayo manen. Ay na! Ako. Nagtaor ka, nakaw. Ha? Sikal at lalaki kada kayaw nga gakabsat. Kasanungay, ama kay waras ka iti apilye daw ni tatang mau. Nagkasta-kasta kamay. Apay ay didak maawatan. Kat kastoy nga rod mo ti kinatao, nanang. Bay-bay andak lakad eh. Ay! Sayang! Tiki na taer mau! Sigurado nagtataer kang nagpipintas kumadag iti agbalin nga anak mau. Now! Mga sawa ka. Didak pilitan ng mga sawa iti padak, agar lalo. Tababae tirik na. Ni Leticia, napinta sa balasang dayay. Arbam kiday! What? Ha? Saan man ang tili bagbagayo, nanang? Change topic, nanang. Please! Papanambalan, Jana. Kun pangtadambalan dito sa hambag nga star apple nga ima mo. Kuan, tatang. Ilako. Oh! Itid ko kunama. Ha? Itid mo manan itinobyam ijailay. Ay na, Jana. Mamin ano ay nga ibagak asinaamon genobyam ijailay. Labs na labs ko ni Sophie, tatang. Yeah. Tidak ko mamut labdan na makinayat kin ko na. Tayo lang tayan tiragsak ko. Ay na, bumakit ka na balasang, Jana. Naasawaan amin na nakakamsa mo. Sigala saanan. Mag-asawa ka giting. Abay, kaya't mo tagbakbakit abalasang. Padamot asawa ko na, tatang. Nagraraman. Sapay adda asawa na di babae. Nagkasarda ka no ita asawa na. Wan, ngam nabayagan na nagsinada, tatang. Ay, basta jaketan aramidam. Makiasawa kang kunak. Ni Iday. Barupay lang aging gaita. Nag-aarim king kadeja saan? Agpaarim ka king kuana. Tapno agkasar kayon. Manjak, tatang. Da. Pagka naanukmut ngay dayay at tao. Jak may rusok, tatang. Never mo ta. Ay na, agpadatan iti parekot kumaray. Ura dyan nakaw. Kahit ko kumamot na makiasawa. Babae mo si kaya na. Ay na, uray nga rod nilan daw. Jay pada na nalalaki ti kayat na. Ibagbagak nga armod na. Ni Leticia agam di na kanukayat. Ha? Dagitila ko maanak tanti agasawan na maray. Ha? Ay, si Kamot. Ay, nakarkarunan. Adi na kayak si Kamot. At least, makakasarda. No isuda ti agkagasa at maray. Ay, una. Ngam ti problema. Agginusto da nga tamay. Kas na imposible mapasamak da ita paray. Tatang, mabalin nga ipasyar ko ni Sophie dito'y balay. Ay saan? Di ka agaw-awid dito yan, no ipilo mo taka mo dyan ah. Ha? Abayaya kasta kayo, tatang. Abayaya didak nga bin maawatan. Di yung maawatan tiriknag, tatang. Wen, tadyak ka dar aramidam. Nagpintas ka, babae. Nga magkasta-kasta ka. Tatang. Ulitin, di ka lagaw awid dito yan, no natangkan ti ulam. Nanang, kitaan nyo man bagay ko ti inyugad ko diti kinay ko. Ha? Nagalas? Ha? Ni nanang nga talaga. Kahit yo, ta itrim ko ta kinay yo. Urasanan. Ah. Ha? Ay, ada nagsarda nga tricycle iti bataw. Ay! Jay gayam na singput nga anak ko. Ay, na! Ay, dagiti apo ko. Kadada. Ha? No, kasta ko kumabait. No, ada kumabot. Ibukod mo a pamilyam. O di ada kumamot apukok kan kaitalan daw.
Agam sa bali mo nga tararamidam. Jaski ka. Nanang. Nan! Aglisi ka! Ah. Dahil nakmatan sabtang dagiti dong-dong wako na nga po ka. Ading saling. Arak man. 5 ang bote. Lukatam amin. Na, nagadumot tali mga inumamon manong lando. Kaya't ko ti makalipat, ading. Anya? Saling! Harak man! Ina mabuti! Ala! Uri si ka, Jana. Agbartag ka mat. Wen! Kaya't ko ngay di liwag ti problema. Ay kat agsango kayo nga ruda na ni manong lando. Tapati ka no ni manong lando kagbartag mat. Anya? Ala, agsangot ang agsyat dyan, ha? O sige, dahi talagayam. Kaya't ko tapno adamot kadwak. Ano kasta, Lando? Agpada ta iti problema. Un, dyan, ha? Tagkas kinin tatang mo, ha? Saan nagmat amawatan ni nanang ko? Di na kaya ti kasto niya kinataok. Ti kaya na mga sawak ano. Tapno maiwaras ko kano ti apilye. Dong. Uray ni tatang ko. Di kayat na. Makiasawa. Tapno, aganak ka no. Hanggang awan rik na ka makiasawa iti lalaki, Pards. Nakarkano pa'y kanya, palakid din a girl lalo ti asawaan. Diyak man, Uray siya. Pahingamin na didak mawatan. Wala siya ngaron. Anak dakman. Namapay ang kastoy ayam. Amom, Lando, Naku, tigas. nagpintas ka si ka. Ha? Uray mo't si ka. Nagtaer ka dyan, Kasta ka di. Apay no. No. Datan. Ano yan? Sigurado nga dyan, Kaya't mo ti, kas kanya. Sige ngay. Kaya't nakadimot, Lando. Ang kwa. Saan ka narigat nga ayatan dyan, Uy, sika, Lando. Patsik. Masuro-suro kan tungayatan. No kasta, agyo tangarudon, May suma. Awan binabaw yan, Lando. Uwan, Jana, I love you, Jana. Baliktad, Lando. Ha? Siyak tirumbang nga mo namang ibaga iti I love you. Aya, I love you, Lando. I love you too, Jana. Saling! Di mo lang nakita, Jayan ako. Ada nga minang ibaga kanya kahit madama ka na ti panaginom na dito yung store mo. Ha? Ala! Napananda ngayon dagiti dua. At dadala itay dito sa angot istor ko. Nga mamanda mga dito yan. Ha? Sino ti kadwa na naginumaya? Ni Jana, nana. Anya? Ay kahit nagkuyog da nga ta? Napananda nga yan. Diyak mo na si puta na nung nagkuyog da. Kano napananda, nana. Ay, naglukon da dya tao. Di pa lang amin mga sawa. Tapno agtalnan. Huh? Ngam amuyaw. Agsinsin nangi damot ita nakainumdan. Anya? Ay, napan man siguro iti ayan dagiti barkada na.
Sige, nako. Mapanak nga rudan, Wine. Jana. Ay, Jana. Agriin ka. Aldawan. Ha? Lando, apa yan kay data? Sana bale? Taawan na pasama kiti nagbaitan ta. Nagkaangbay tala. Ha? Sigurado ka? Wen, imposible yan, di mo malagip ti amin. Nabartik tangag paiso. Ngam amok tinararamid ko anya. Ha? Kan may isa, siyak ti rumbang agdanag, saan asika. Lalaki ka niya. Girl, laluak man. Ah. Ha. Kat, kasano? Paisunta ka din. Ti nagsaritaan tayo di kalman. Wanan Tapno, sardingan datan dagiti dadakkel ta sir-sirmonan. Makauma denggan dagiti sermon ta. Makatitilang. Hawin nga rod. Ha? Kaya't da nga na mga sawa kon. Uray ni nanang ko. Kastama ti kahit na mapasama. Mga sawa ka nun. Tapno, makaputo ta. Uray siya. Kaya't ni tatang ko nga ganakak. Tapno, ada ka numot apo ko na kanyak. Sige nga ron. Dumanon kayo dyan ha. Loko. Da kayo ati dumanon. Ung tanak manan ni tatang ko na. No ibagak ada kami ti dumanon. Aywan na niya. O sige. Dumanon kami nga roden. Ibagak kininanang ko. Tatang, mga sawa kon. Mamin ano aya nga ibagak asan ang mabaleng nga makikasar ka itipada mababae. Lalaki iti pakiasawam sa nababae. Katuan mo tatang. Lalaki talaga. Ha? No kasta? Pudpudno kan a babae anak ka? Saan kan alakyan? Di yun damagan day tatatang. Basta, mga sawa kon. Period. Ay na! Ha! Kamagyanan na! Nakapanurot ka malangan! Asino ti pakiasawam? Asino ti lubyam? Urayan nyo rata na. Dumanon dan, inton pikat. Ay na! Maragsa ka na kitiday ta na ibagaman ako. Ay na, sapay la kuma. Tasanak nga agtag, tagay na plang nga nakaw. Pud no kumaday tuyan. Pudpudnumot talaga nanang. Makiasawa akon. Isa dumanon tayon. Sige nga raw dan ako. Hangam, sino nga iti danunan tayo? Ijay balay da dyan na. Ha? Jana? Sino ti asawam? Ha? Sino ko mati asawam ijay? Nakiasawa mo amin, nakakabsat nan. Ni dyan na ti mga asawa kanyak. Ay, asawa ak nanang. Anya? Sigurado ka? Wen! Di mat kasta ti kayat nyo. Babae ti asawaan. Babae mat ni dyan na. Isong asawaan kon. Anya? Diana, ganlan daw. Sakbay at ulagan tayo ti kasalyaw. Sigurado kayo, akap-kap na kanyang titunggal maysa. Huwag ngagpaisaw landaw. Jana. Ta ambuyo ti kasar. Saan na bareng-bareng day ta anak ka. Sigurado kayaw. Nga ayaton yo titunggal bay siya. Ay, pasensya kayo. No, kastoy ti damdamagan mi kada kayo ta. Nabiit pa'y lang kami na nagkinaawatan kayo. Kunay, agkasar kayo. Sure na sure kami nga roden nanang. Uwan nanang, tatang. Sigurado kamin. Agkasar kamin. Apno saan da kami na sirmunan. Ta makareng-reng kayon. Iso nga min ti bagpagayo kada kami.
Alang nga raw, no desidido kayaw. Ay sige, tulagin tayo nga rudan, tigkasariyaw. Kasano nga dyan asino ti aggawn ka datain tun kasarta? Siya? Wano si ka? Katsa ka. Ha? Lukas ta? Agbarungak intun kaaldawan ti kasarta? Kun nga rod, kan agpukis ka. Anya? Ay sus! Inalalaga ang tuy long hair ko. Kalpasan na, putdeklaeng. Katanya nga rod, Ay, aganos ka. Umatidog tumananday ta ay, ngala, wanan siyak tungarodan timang make-up ken ka dyan Mapintasan kan tuy ti husto. Naragsak ka kadi, Lando. When? Si ka nga eh. Ubun mo ta. Napintas ka gayam, Lando. Allah! Thank you! Uray si ka. Pogi ka dyan Iso nga, agbagbagay ta. Lando. Uy, Lando. Agring ka man. Apa ya? Makapangpanganak iti salamagi. Isaw-saw ko kumahiti suka nga dasili na. Anya? Ay na, tengat rabi Mangan ka iti salamagi. Pangalaak nga iti salamagi. Gatawan mula tayo akasta. Inkagbiro ka. Dara sa market ni. Makapangpanganak ko na yan. Pangalaak nga rod. Sa perabi unayin o nagsipngat. Inka nga ro dagbiro kay tinaalsam ama ka ni di kusina. Makapangpanganak ka talaga ni tinalsam. Ay, apay, aginaw ka na ay dyan Unsa? Diyak nagbinulanan. Ay, talaga? Wow! Adantun baby ta! Itata nakapagpas ngaya kun tatang. Agtrabaho akon. Addan permanente trabaho kiso nga aw-awarin nyo kumati apo ko yun Anya, Uray nga min ni Lando. Agtrabaho ka numat. Doa kami nagtrabaho, tatang. anya. Ni abalay latay so ti babae. Ison ti mga awir iti apo ko may. Tatang, kababain no ni nanang laing ti agaw-awir. Iso nga agtinulong kayo adwa. Agaw-awir kayo iti apo ko yo. Ta agtrabaho kami nga gasawa. Tapno makaurnong kami iti pagadal to dagiti anak mi, tatang. Ay, abalayan ariyaong masigugmanan ni Jana. Wan nga raw, abalayan pilang. Nagpardas mo ti palagsikog tarak ko. Agsasarunaw nagiti anak da iti anak mo. Una raw. Maikaliman, jay sikog ni Jana ita. Ay, anak nga anak ni Jana. Datamot ti para awir ka nagiti apo ko ta abalayan. Ay, nga rod Tabi si damat ngagtrab-trabaho. Ay, husto ko man ti lima nga anak dan niya, abalayan. Ay, nga raw tanay. Ay, apaw, nariga mo, gayam ti agaw, away ti maladaga. Ay na, saan kayo matamaw-awata nanang? Ideawan pa asawa. Kaya't yung nga iwaras ko ti pulik. Ngam itatada na sawak.
At ipaandak nagputot. Ay, kuha kami. Nyamot. Busy kayo mo kami nga gasawa. Da kami kundi abalayan ti maparigat nga gawawer kada gidyan nakyaw. Isungay ta. Ta naipas ngayon ni Jana ti maikalima nga nakyaw. Uray husto ko man nanakaw. Ay saan? At saritaan mi kinijana, may papaninti dayta. Sa nga dosena, ti kahit mi nga anak. Iso akurang pa'y dayta. Limlima. Anya! Sa nabali tanagagat kami ta sawa. Ura aganak kami iti ado. Takabaglan mi nga ipay amin nakasapulan da. Ta isudat yung ulungan mi nanang. Iso nga, addan 257 nga isikog ni Jana. Talimlima pa'y laang. Ha! Oh, nanang, tatang. Kwartayo. Oh. Kayo mo't ag-relax. Ag-shopping kayo. Ay, agyabadak. Baka inana kami mula ngayon nga gawawer. Uray may salaang nga aldaw mo. Huwag nga raw na balayan. Maka-day off ta ita. At trabaho mi nga gasaway ta, tatang, nanang. Iso nga, ikuyog yo amin nga po ko yo Ta, kadwayo idang agpasyar. Ada, ura man no, da kami lang ti rumuran ako. Sino kung mga iti kadwa dagiti nagtatar kan nagpipintas nga po ko yo. No, panawan yo ida. Ikuyog yo ida Aniya! Ayan te maikadwa nga apukutan ngay. Diya mo makita abalayan. Ay, Dajay man nabalayan. Tumanaray. Iso nga ron kisip-siputak. Ta mga normuar manayin. Ay, nasakitan ti sigil ko abalayan. Iso nga gawitan san. Muwan na. Nako, Kaya po, mangitik out talaangan iti kanan tayo. Ta nagriga mo gayam ti aganawa dito. Tumanaray da amin. Oh. sige nga ron abalayan. Ay, anya ngay. Ganos ta. Anusan ta ti agaw awer. Ay, una balayan. Tinapatag. Naragsak. Dagiti anak ta. Gan sa nabali. Ta nagpipintas kan nagtataarabin nga puko ta. Nga oray nagwuwulwul damay. Una, abalayan. Nanamasa, agpaludak man. Nay, kalulod mo lay di kalman, agload ka manan, anday. Nalipatak nga rod ngayon register. Kat aday nawagak, isa naibusan Ay, sayang nga rod Ay, dwa kaya man number to ipalod ko na. Nanay, akin number dito'y may sangay. Di yun damagan. Man nakibiyang kay launay mo't at tindera. Ha? Day takot kimadi ka na kayong aglaklakaw. Nagado ti pakibibiyangan niyo. Aglako kay lakade. Sana day ta makibibiyang teraramidin niyo. Nay, nagdamagaklaan mo't, andi barok. Talaga kit di man nakibiyang kayo na. Kat no dito tersenam ti istambayan nagtichismo sa apadam. Nalala, yag munti numero aludak barok, taludakon. Di kan agungay. Anya, nukasta nagungot man anjay anak ko dito istormo, marimasa. Ay, wen mare ngem jak tinutupan. Binaybay akta mga numadita aldaw na. Ay na, paspasensya amon jay anak ko, maray. Ay, amo mo ti ugalinan. Ada tay chimpaw, anasimpay. Ada mo tay aldaw, anak kaungungay. Ay, darigat asalaan ti ugali jay anak ko, maray. Wen nga rod Apay nga takas dya anak mo. Kat saan kayo matakas dya iti day dilakay mo? Timawid siguro, ijay baak nga antina. Kas jay nga minti ugali jay baak nga ipag ko kay. Nagrigat at tumtumpungan ti ugali na. Ay, talaga siguro ang dati kakastatat tao. Ay, atuyan ti gatgatang maray. Agyaman nak maray. Oh, atoy mo ti bayad ka.
Apay anak ko, anyaman tinakabadtripa mo na ya. Apay nga inong ungtam ka na ni Marimasa. Kitagpay sumatamin ngayon bagbagakin ko na. Pasig da amin aman nakibiyang kan chismosang agis istor dito yung lugar tayo. Ay, di mo isa pa sap anak ko. Tasaan mo nga amin kas iti pampamunutam. Basta may sa ninanamasa kadakwada na na. Aklunin naman kan saan talaga aman nakibiyang da jay. Nagdamag ka no lang. Ay, no akin number iti maysa nga impaload mo. Apay, masapol at damagan na dayta. Talaga akit di aman nakibiyang Ugad, papanam nga rod man ay anak ko. Anya dayta naka-eco bag nga igam mo ngay. Pangipanam dita. Litsun manok na ito nanang. Imbatik di may sa alup po, si Dayaw. Pagipanam ngay dita. Inak itad ijar arma ka. Naumakanon iti litsun baboy. Sa litsun manok mo't itaa. Apay, di nakapay aya binasted ni Dina. Di orebas tudan nak. Ay ayatit tulat ta. Iso nga minti dream girl ko nanang. Tumboy mo dahi jay anak ka. Apay, awan ka din ti sabaling armam. Agin tutumboy la day jay. Kun na lang tikas jay. Isong armak lata. Taamok amatin nagtumot lang tirik na kanyak nanang. Ni, anya man nanday ta insangput mo, Andi. Litsong manok di na. Di mo't pa naman na umakan iti litsong baboy. Isa litsong manok ti ginatang ka. Ay na, naggastos ka man nun, Andi. Ayos lang. Awan problema di na. Ewan, naawat mo ka di inload ko kin kay di na minsan nakalaman? Ay, un. Jakon nakatext ta busy ak ngamin ni Dikot. Ay, di ka nga nag-reply kanyak. Iso nga amuklatan nga awan load mo. Isa linudan ka. Ay, kastaya. Ako, thank you nga rod, Andi. Bakit? Anya nga, hindi na. Kaano nga aklunan nak? Aklunan na kun Di kan samot makaawat, Andi. Amumot alakyanak, armonak. Awan sama respetum kanya kon. Ha? Saan mo ta? Dakkel to, pa'y ti respeto kan ka. Ay ayatin ka nga na talaga. Babae ti kayat ko, sana lalaki, Andi. Kan amom nga danubyak, aping agaram ka kanyak. Barkada lang ti pangibilbilangakan ka. Ore, tumboy ka ata na pintas ka matlat ta. Saan to pa'y madlaw at tumboy ka? Ta atidog ti buok mo. Kan naghinhin ka. Adaya tumboy akas ta. Ha? Marikrik na di na. Saan asika ti tumboy? Jay GF mo ti tumboy. Ay, sana pud no dayta. Siyak ti tumboy, talalaki ti riknak, Andi. Iso asorya, nga mawan na pulos tinamnamam kanyak. Namin nadumot ngayon bagak daytakan ka. Sardengan nak kuman nga arman tani. Mapunpunwan akon, Andi. Di na ko mapagsardengan nga agarapin ka, pangasim. Uray ka na yung nakabastudan. Basta di naklapdan nga agarapin ka. Pakaragsakak nga minti umay mangsarsarong karkan ka. Mabangbang aranak ang makakitkita ka di na. Ay, makamuka, Andi. Natangken na talaga ti ulom. Masursurunak iti dayjing, Andi. Dagulit. Amo na lang arudan a babae iti kayat ko. Ngam agragot pa'y lang agaram kanyak. Okay, anya man hintintid na kin ka. Litson man na. Impasidak ka ni tatang ko. Sayang dagita nga itid na kin ka, No pagsardingin mo nga agaram kin ka, Dina. Bye-bye am laeng. Tapno libre ti sidaem. Anya? Madurmanak nga rod. Nagado ababalasa nga mabalin ng arman ngam syakit din tinapili na pagdatunan. Basta awatem amin nga itid na kin ka, ta sayang. Basta di nakalakit di puresaan na mga klon kin kwa na. Saan matkit di, Sara? Ay, padasan na timang pwersa kanyak ta makaraman. Aklunem kit din yan, data. Iso ti may parbang parakan ka din Makapadurman mo day ta nga ibagbagayo, tatang. Makapadurman nga.
lalaki iti rumbeng nga parakin ka, sana padam a babae. Sinaamkit din na dya Sara, tani anday ti pakiinayatam. Manjak, ni Sara ti kayat kong asawahan, tatang. Makiasawa kayo kiday ni ti lalaki itap na aganak kayo. Nay, mapanan ti tawan. Saan kayo to na makaanak no bumakit kayo? Hindi ore awan anak mi, basta gininayat kami, tatang. Apay, masigurado yaw no dakayin tulat ta, aginggat ingana. Awan to nga ta, tiyagbaliw ka na kayaw. Napintas ni Sara. Adulat ta, ti agaram ken kuana, anak kaw. Kasanaw no makasapol iti lalaki amang ikasarto ken kuana. Ay na, din tumapasamak day ta. Di na maraming ti mangisukat kanyak, tatang. Siyak lang tay ayatan na. Tata Anton, sublatan kayo na mga wit ita binaklayo abagas. Ha? Ay, saanin ba raw? Kabalak. Malakit din. Siya akong timang baklay iti dayta. Tay tulod ko iji balayaw. Nalaman nga ron ba raw? Si kati makaamaw. Kat agyaman ka. Ato ti kumboy mao anday. Ay sus, saanin tata? Tulong ko nga ron day dyan. Diyak pabayadan. Ala, ay nakababain abarok. Nataktakan. Awan mo't nakataktakak, tata. Makiinumak langin. Mabitla ay wat. Awan mo't gayam danom mainumay. Pagsaksak doon nyo aya, tata. Gatangan may iji store tinanom may. Ta nagamuran mo't tayo ubog a pagsaksak doon may. Sige. Yagyo ti galon tayo naggumatang iti store, tata. Ay, sanay. Siyak taon, baraw. Siyakon. Yagyo kit din ti galon. Kan di kay mangtan iti pagbayad. Ta siyakon ti mangbayad. Ada kwartak dito, uy. Hey, pasensyaan yun jay anak ko, no? Kanayon nga umay ije balayaw, pari ang taon. Ay na kami kit diti. Pasensyaan na tatunggal umay ijibalay katila maar-aramid na trabaho ijay. Diyak ko ba kaya't ngagtrabaho ng ipilit na mat. Pasit kanaw ti panagayat na kanidina ti kas niyang ar-aramidin na maray. Hay, natangken mo ti ulo jay anak ko. Amo na atumboy jay anak mo nga ar-armon na. Ay, di laagbain. Bay-bay amlaeng maray. Mayat ket di tapno matinag ko matirik na jay anak ko kenkwana. Nasingput mo jay anak mo. Nagaget pa Wen ngem ay na. Saan amaaw-awatan ti ugali na no daduma. Adda aldaw anasimpay. Adda mo aldaw amuday. Gagangay na Ure mo't datayo no maminsan. Adda kastang style tayaw. Hey, ngem nakaraw jay anak ko paray. Kan di mo adda nubya ni di na nga anak mo paray. Aglaraman nga raw namang nobya. No agas asta. Kunamudlan pudpud no alalakay. Aglaraman. Jak kanunungan teraramidin na. Agbasbaso lang itikas niya nga aramidin na. Kunak nga raw nalalayngan ko man ni Andy nga arman tapno agbawing kan kuana. Nadayo ang mapasamak ti kasta paray. Jakpat dyan akayatan ni di na ti anak ka. Imposible na ita paray. Awan ti imposible no talaga nga isuna ti na ikare para iti tunggal maysa maray. Sara, makadlawak kan ka na. Tunggal agkita ta. Ta cellphone mo latan tayan ti atensyon mo. Ha? Kwa, adda labas basa. Manon nga aldaw nga danadlaw ko kan ka. Kasla timamnay kan kanyak, Sara. Ha? Apay ka di. Maumuma ka din kanyak. Kwa. Ay, kasano nga ta ti panangirugik ang mangibaga iti daytoy di na. Apay,
Anya dayta, Sara. O kwa, maburboring at ngaminan iti relasyon ta, Dina. Anya? Ay, Sara pangasim. Di nakrabakan iti kasta. Amumot no kasano ti panagayat ko kan ka. Sana ka mang rabrabak, Dina. Kaya't kunti mang bukal iti bukod ko a pamilya. Iso nasaysaya at sano, agsinatan. Kat sumapul kamutten iti lalaki a pakiin na yatam. Tapno makabukal kamut iti pamilyam. Ni, apay akastamot kan ti pagbagam, Sara. Awan matamo ka nagkurangakan ka. Itad ko amin ang kasapulam. Amin nakitawam, itad ko. Bastag sinatan, Dina. Maawatan na kuma. Kaya't kun nga urnusan ti biyag ko. Sana mabalin. Jack, umanugot basta sinanaklatan. Si kalang ti para kanyak. Katsak mo ti para kan ka, Sara. Pangasim, di naksinaan. Nay, apay nga inom ka din na. Itaman pa'y. Tulungan da ka matatang. Jack makontak ni Sara. Apay, ayan na. Jack mo Sinsina anak ngaminan ngam Jack manugot tatang. Nay, napintasan na magdayta anak ka. Ayayatag ni Sara tatang. Awan serbiti biyag ko no mapukaw ko ti ayayatag. Malampasam tumot lang na ita anak ka. Sige, isangit mo lang. Naimbag nga oras mo Manong Ernesto. Ada ka din ni Sara. Ay, karuror na, di na. Di na gastinobyo na. Anya, no kasta. Nagsakit teraramidan ti kapsat mo kanyak Manong. Inalilaw na. Isugaya makayat na ko na sinaan, tantan sa bali na. Nalala, sumrak ka pa. Sa mga ano niya ti panunutan nagititao ang makakitakin ka ni Jayan Tiridaw. Hagyaman ako Manong. Uraya ka sumangpot ni Sara, mabalin. Oo na, mabalin din na. Sige, agtugaw ka. Hagyaman ako. Aywan, rumwarak gayam tayo nakgumatang iti inuman ta. Pangururayan taga ni Sara. Nakasyat kan samot ten. Basit lat ininom ko. Danggayan nak nga ginom Manong Ernesto. Inak gumatang iti inuman ta. Ang damat arag di ti balay. No, kayat mo Ano, ti duldulin ko nga arak. Sige nga Rodan. Isunti inuman ta. Tapno sana ka na rumwar Manong Ernesto. Ayan mo, Sara. Ururayan na ka ni Dina di ti balay. Jack agawid no adda dita dayta adina Manong. Dagunlit dayta tao. Imbagak lang nga rodo na Jackon kayat. Ngam ipilit na lata ti bagina kanya. Kasano nga runen? Di na kaya ti agawid. Nabartekan. Si kanti makamuken ko na Manong. Basta kayat ko naliklikan ni Dina. Ni, ayan ko. Apay ngawan kawas ko. Kaabay ka pa Manong Ernesto. Sorry, Dina. Agpadataan na kainom ni Rabi. Kaya nailawan ta. Anya, awanan kay tibayin. Apay ginundawayan na ako. Apay. Saan ka ginuntawayan? Nagayatan ta adwa tinapasamak. Nakainom ta adwa. Sorry talaga. Sorry.
Yay. Apay, anyat mapaspasabakin ka din ah. Apay ngagbakbakwar ka. Masikaw ka, tatang. Anya? Masikaw? Apay, adan ayan nobyong anak ka. Awan ngam. Ginundawayan, dak. Ha? Sino alalaki na ita? Amam. Ibagam, kayat ko ang makasarita. Uno saan, intag darum adago sa'yo. Awanan bain no asino man na ita. Saanan, tatang. Diyak kaya't ti may babain. Kabsat ni Sarah, tinakasikog kanyak. Anya? Pinwersa na kakaday, unaw. Diyak mo. Nabartag kami ngagpadpada. Naginom kami ngamin. Kat nabartag akon. Diyak ko na mo din nararamid ko. Anya? Apay namin na naginom kayaw. Kaya't ko lang ko mga iliw-liwag tinaramid ni Sarah kanyak, tatang. Gamkas jay mo tan tinapasamag. Nakasaganak amang kasarkan ka din na. Amok ngawan riknam kanyak. Ngam siyak. Adda. Ay ayatin ka. Tagdarak ti sikog mo. Tumukno sa dilangit ti gurak kan ka. Ngam ipagpagapok iti sikog ko. Iso sige. Umanugutak ka makikalay sa kan ka, Ernesto. Oh, agyamanak. Wen, rumbang lang agkasartan. Taad nantun anak ta. Sapay ko ma. Ta maayat naktumot laeng di na. Ay na, ay, nakaragragsakak maray. Ngamin, makiasawan jay anak kaw. Ikasardan iti mabiait. Ay, uwin nga raw paray. Ay, mayat talalaki mo ti pakiasawaan na. Uwan nga raw. Oray saan ani andi tinakatuluyan na. At least, asawaan na ti lalakay. Nagbalbaliwain ti anak kaw. Saan atumbaw? Adamot lang ta siguro pa nagtumboy na. Hanggang saan una yan, ta masikugkat nga roday. Ngam ni Anday, kanayon analiday, taasawaan dan ni Dina. Uwan nga raw. Ala, andi ngayam latan ni Anday maray. Ibagam, amakasarak tumot lang, iti paraken kwa na. Nagkasar ka mat gaya man, Sarah. Wandi na. Inlimod mi ti pa nagkasar mi iti nobyo. Kat masikog akon. Agpada ta na masikog. Wan nga rod. Kayat ka kumaasidi rin, Sarah. Kayat ka pabasulan gapi ti kastyo nagtungpalak ngam. Saanan? Tadaditan. Ay, sorry, Dina Sa nabalit na singpat ni Manong ko. Di na kanto pasangitin day jay. Nagrigat ngam pilpilitak ti bagi ka mangayat iti kabsat mo, Sarah. Kayat ko ti madaan iti bukod ko a pamilya. Uwan rumbang laeng Dina. Kat idawdawat ko, nga agbalin kanto anaragsak iti den na ti kabsat ko. Rabiin ngam awampay laeng ni Ernesto, tatang. Kunana adagasanak diti balay apaman amalpas ti biyahe na. Paumay siguro na jayan. Apay, awan-awag na ay. Awan nga rod, tatang. Di na matrip-replyan ti text ko. Diyak mo't maawagan. Ang mga awan signal ti cellphone na. Ni Sarah ti umawag. Hello, Sarah. Hello, Dina! Ni Manong Ernesto! Nadisgrasya ka no katintaray day sa hospital! Anya, kumusta ka nun? Dina! Saan na ka no na-ispal tibiyag ni Manong? Anya? Anak ka, di ka unay agladladingit o ay malampas ang tumot lang na ita. Apay ano pa'y nasursuro kun nga inayat ni Ernesto. Isumod ti pan nakapukaw ko kan kwa na, tatang. Anya nga raw,
Awan mabalin tayo na nakaw. Aging gala siguro ija tibiyag na. Tatang, Nalabit at dapay napimpinta sa plano ti Diyos para ken ka, anak ko. Kada kayo nga gina. Papadam anday. Anya dagita imut mau. Diaper, gatas, ken tintinapay na nang. Pangipanam dita. Itad ko iti anak ni Dina. Anya. Nawayaman ni Dina na nang. Isa mabalin-manan nga armain. Balo mutan. Anya. jak kayat nga gastos ka gapulang iti anak ko, Andy. Di naklabdan, tapakaragsakak ti aramidak di na. Tababaan na itang aramidak, may pariknak ti panagayat ko ken ka. Adon ti naglabasak, Andy, ngam kayat nakpaila ang arman. Wana, awan nagbaliw kanyak. Ay ayatin kalata, ginga ita. Nga ure adan anak ko. Ken balo Wana, saan matalapad dagita kanyak? Ibilang ko nga anak ti anak mo. I love you, Dina. Ay, I love you, kunak. Kaasyan na kumamatan Naundaya panawin ti panagararam ko ken ka. Si kalang ti babaya na kariknak iti kastoy. Isa jak nagaram iti sabali. Si kalatta ti kayat ko. ay. May karimlakit di may ipatag mo ti anak ko kas anak mo. Di sige, aklunan ka, Andy. Di na. Promise. Oh, agkasarta ko man, di na. Ay na, ay agyaman na, Diana. Ay na, marakop ka. Gapwiti kinaragsak ka. Ay na, tingkaw. Ay na, takinasyan na milangain. Ay na, kalpasan ti duatawan na panagdaton ko kang ka. Inaklon na milangain. Ay na, tingkaw. Ay na. Ala, apay nga rod nga agluwa ka ngay, Benny. Ay, uwin Tanay, di mas baalan ti kinaragsak ka. Sika talaga. Ah. Makaisa makmat kan. Intong bigat, agpasyerta tagdikta. Rambakan tamot ati umuna nga aldaw ti panagkinawatan ta. Ni Diana. Tay anak ni Lolita. Untatang, ay na nagpintas, nagtayag, nagpudaw, siksay, kinsimpray, long hair. Dahita nga minti kaya kayat ko iti may sa babae. Apay, si Mang Petay na naggapo iti bagyaw. Di mo't agtrab-trabaho. Kas sales lady iti may sa amul ijay. Untatang, ngam nagawid ay. Di na kanu kayatin tagtrabaho. Maya, kay. Nakachamba ka, anak ka. Ha? Ay, nalaada lakad iuna yan na may dilig itinopya, tatang. Kwa, saan ba kayo di unay? Ay na, agasam mo ti duatawan na panagdatong ko kang kwa na nga ay. Kung nga raw, nanos ka unay, nag-araram iti na iti Diana. Ay, kung ano sinarde nga mo na pinagdatunan. Saan tatang? Talagang impas nagko tinagaran. Ure adda iti jibagyaw. Inaw-awaga alata. Kaya inararam ko iti silpaw. Kita inyo man. Kaya na siya mo ilakanyag. Iso ka nakaragrag sa ka. Adda ipudnukan ka, Benny. Anya day tangay, Diana, hanay. Jak amuno kasano ti panangibagak iti daytoy. Taamangan no maupay ka kanya. Apay nga min, ay ha? Anya day ta, ha? Kaya iba ka ma, ha? Maawatan nak nga ta. Una, nobya ka nga raw. Apay kang asahan, ay. Sigurado ka. Ay, no ibagakan ka nga. Adda nagbalin anobyok iti bagyo. Saan ka di maupay kanya? Saan? Apay nga maupay, ha? Basta nagsina kayo na, ha? Wan, Benny. Nagsina kami. Awang problema iti dayta, Diana. Nagsina kayo matay. Ayos lang kanya.
Iuray lima, tinagbalin ang nobya. Basta nagsina kaya. Benny, Ikasar ka. Sampay nga ita, tagurnungak pa niya. agyaman na, man nakaawat kagayam, Benny. Ikasar naklat tagayam nga uray addan nagbalin anobyo. Kat masikugak pa yun. Masikugak ko lang. Uwan, Benny. Ay, Agduan abulan ti sikug ko. Inalilaw nak ti ama ti sikug ko. Kuna na nga ay ayatan nak. Ngamsaan matgayam. Pinagay-ayaman nak lang. Kuna na abaro. Ngamadamot gayam ti asawa nan. Awanan ba hindi jay? Kastaya. Masikog kagayam. Uwan. Ay, Agyaman nak ha. Natanok ka nga agayat. Manmano ti kaskan ka. Ti mangikasar iti saanan anasin aw akas kanya. Ha? Ni, Benny, di ka matagtagtaga rin. Agsao ka Anya ngay ti makunam ita. ikwa. Sige, agawid ta. Itulog ka ni di paradaan. Tauray umuna ka nga agawid. Maudi tadapay gaya mapangkugatangan na kasapula. Para kadagiti mulak tanggam pagay. Ah? Agawid ka adagosan? Manula kami minutos ta nagtugaw dito'y parke Kwa, basta agawid ta. Ala, itulog ka di paradanan. Ta umuna ka nga agawid ay. Anya, masikog ni Diana kunam. Tatang. Uray sa anak agwapo, dami lata siguro karbengak ngagpili ati asaway. Kaya ti agapit iti saan ko nga imula. Anya, Diyan kaya nga dagi baganto dagiti tattao, para takopa lang. Di uray sa nga polo tinagbalin nga iks na. Basta saan ko maamasikaw. Maawat ko siguraw. Masikog mga main. kahit naimbag ata yung pundo na pa'y nga umunakang ka sa bahay nga yung kalaysam. Huwag nga raw. Ni nanay baglaki din. Nailaw anak ko man yaw. Insan, hinta makisala. Kasar di may sa barkada. Ay kawin na insan. Kano ngay? Inton bigat. Agpurma ka iti usto ha. Tado ti babalasang ijay. Kawin na insan. Talaga ngay purma man iti ustaw. Barang makasirpatak iti agbalin nga ipagmaw. Ha? Alam ang garot insan. Tapno makaasawa ka matay. Sige nga rin sana. Ta inakpagpa po guys. Di ta pa agaw awit insan. Ta makisala ta pa inton rabi ay. Ado tinapipintas ang babalasang dito kay. Sige. Uray tanalpasan ti trabaho kiti talaw. Uray no bigat tanto nga agawid. Ang makisala tapay. Una, kakaisaw na baro ka. Ag-enjoy ka insan. Ken tapno makasarak ka man iti agbalin anubiang bitoy. Uray, tamay sa oras la biyahe. Manipod ditoy. Aging gay di lugar tayo. Sa bagay, wine. Ay na, nagpipintas kang paiso na kiti papalasang dito, insan. Wen, kita danto yam amukin ka. Ha? Sino ngay? No awan mapilim nga armam kadagiti maisalam ang babalasang. Yam amok ti kabsat ti asawa. Napintas da dyan insan. Ha? Apay ang dapat kabsa na. Kaya umamay. Tay buridag dati bagbaga. Ay sos, napintas da dyan insan. Armam tao, tatulungan ka. Ay, basta tulungan na ka, insan. Wen, danag mo na ya. Padasem lakta matigasat mo kuan na ha. Tay ko na nga rodin insan. Ipalapal ni Ayat. Bareng maisalat. Kasinsin na kagayam ni bayaw ko. Siya gayam ni Susana. Ayos na ito niya. Ison, timangyam amo iti bagina. Ay, siya mo ni Binay. Aday. Ay na, naglamuyo ka adakulap niya. O sige, put-putam lang ti dakulap ko. Tawan bayad na. Talaga? Ay, kaya ko na. Ay na, apaw. Marik nagkagayata ko ni tiday ito babae. Nagpintas niyam. Kunmadlawa na lambeng. Nagpigkat mo ti panagkitam kanya kon. Crush na kanya. Ha? Amo
Ay, kasanungay ang adlaw mo, aday. Basta. Ala, ibatamon ti ima, ta ituloy tang tagsala. Agpapastang agsala, manong. Ay, sos, ay, narakop na kunyaw. Ay, kanya pala ko ngay. Arako po, matanam. Ay, ading Susana. Ang dadamagay. Anya da itamanong. Danubyo, ma'am. Api ang damdamagam da ita. Agayata nga minggang ka, Susana. Uri itatalaan nagkita ka, agayata ka. Anya? Sigurado ka? Why? Ay na, sabay ko matadanam namak iti ayak mau. Ay, ayatan ka talaga. I love you too. Ha? Ay na, talaga. Agayan ayat tangarol din aday. Kahit inaklod na ka adagaos, Kaya natang. Longhir maninday yay. No, diya nadlaw nga damo pa naggusto na kanya. Diya kumama may turag nagdatong kang kwa na. Hanggang nadlaw ka nga damo rin na kanya. Iso nga di naram ka aw. Uy na dahagos ti sungba na. may kaduan anubyong day tabi inay. Asawa mo ro din. Tapno saan nga agsusukat, tinubya. Kuwang ka di. Talagang asawa ko ni Susana. Naimbag day yay tabalasang. Sana kas ka ni Diana masikog magayam. Plano nagpalukwan ti loko a Diana. Naimbag ata sana nagbaligan ang loko kanya. Kay, jagnagan iti Susana. Sigurado ka, gawan nobyo na sa balay. Nasinaw pa nga ta. Why? Kinuray sa anin na nasinaw. Basta saan laga ang masikog akas ka ni Diana. Maklong ko reta. Basta ayatan nakmat iti napudnaw. Akas iti panagayat ko kenkwana. Ay kumayatin Nay, si kamad gayam ti sarsarunul, insan Benny. Ha? Sumipnget nga minon. Iso adi ka na bigbig adakos. Narabyan ka na nagkapoy di bangkag mo. Wani insan tayo. Insang buko sinibugan. Dagi di maulak ka na tayo. Naggagat ka matan insan. Nagsapak arumwar ije balayo. Sa marabyan ka nga agawin. Talagang sa ayor urno nga munti pa ng asawa ma. Ewan na. Tamno makaasawa mo ito insan. Yawid man di nubyam. Tapno maitalikan kan kasinsin. Ay unaw kasinsain. Inton na ikasarkaw. At sarsarong karam matlaka di tinubyam ije lugar do. Ewan na. Ang maminsan la makalawas. Tabi siyak mat ititalong kaw. Agagawa ngaming agurnaw. Tapno may kasar ko ni Susana. Ay good, kita ma. Tamangan no maliwayam asarong karan kasinsin. Ikam latay ti oras na. Tapno saan alumamiskan ka. Insan, nakalako kiti mula kaon. Nakatsamba kiti preso tinatang ita. Umdasan day, agastusan mi nga kasar ka ni pagmo, insan. Kada problema insan. Ha? Problema nga? Madanamuak. Impod no ti asawa kanyak. Diyan mga min nakadkadwa day nga ipagkaw. Apay, anya namuam insan. Babayadan mo gayam a babae ni ipagkaw. Anya? Sorry insan ha. Diyak mo ininamnama akas jay gayam ti kabsat ti asawak. Mabain ka no ngamin amang ibagay ti agpaiso kanyak. Masyan kan ka. Iso ngayon baganan ti agpaisaw. Isu mo ilasag paminsan na makita ka da kabsat na. Agsusukat ka nung pa'y tinubyo na. Kahit awan agbayag ang nubyo na. Tanong maalanan ti kay kayat na. Bueno, makwartaan na. Panawan na ka nun. Ay, anya mo dato inyong. Sapay inayat kon iti husto ni Susana. Ngayon mo kaya na ti agbalaw. Maawat ka o tinaglabasan na insan. Saan na insan? Ang mga nagkonsumisyon kanto. Kasjay ka nung amin na talaga ti ugali na. Tila sumursurutan na alalaki. Ang mga no agladingit kanto laang insan. Iso baybay amon. Apay nga yakas ta insan. Inlawlawan na. Insapsapam kumamang imbaga kanyak. Ati kasta. Tapno sa anak ang masakitan ni Diyos tao. Jack mo insan. Jack inggagara masakitan ka. Ingagaram!
Ha? Apay, naumakan binay. Di ka mag-araraman. Naginanak, pa'y tatang. Panagri na ngamin kaslawang mamapagtal ka na babae, ta dito'y lobaw. Uray sana napintas ditan, basta napudno nga gayat. Di ka gambisyon ang makaasawa iti pang Miss Universe ti pintas na anak kao. Ay, tatang. Nadidigra ka. Sige, tagrubata man. Nay, papadam. Naman iti balay ta insang ka. Tada sarong karak. Sinaw. Naimbag nga oras mo insan. Ada tay balo akatugangam. Ada insan. Apay? Aday bagam kang kuana. Ada man lang napatag ngay bagak insan. Ay, sige. Umunag ka insan. Ay na. Nagpintas ka na ispay. Bulaan nakmat, Benny. Saan? Nakapimpintas ka? No, kaya tenak ikasar ka dagaos. Adornong ka. Kaya't mo tiba katakas kanya. Wan? Awang mo binakitan kan inubingan kan ayat. Naklunin na kuntay kasarkaan ispay. Allah. Kababain. Awan ko man ti plano ka makiasawa. Tabakot akon. Nada. Ubing kapay. Kaslakan to pa agtaw-tawan iti 20 uraw. Nalabas ka mo't, Benny. Ala na? Aklunin na ka. Ay labyaw. Allah. Pinagbatamatan tinakulap ko. Amangan no makita data. Iba tanday tao. Yaging gaadi na aklunan. Uri makita data na. Apay ngaya kastoy. Bigla mo't apimardas ti pitik ti pusok. Kaya nasa wanday ta. Agayat kamutang kanyak. Ala na? Aklunin na ka. Agsubli ka inton bigat. Tagpanuno takpay iti agpat nagbeni. Sigurado ka, Binay. Asawam ni Ispay. Huwag nga rin. Apay tadagulik kayo ayan. Ay, kasladyak nga binpatyan nga gayat ka. Iti dayjay abakait. Kursunada yung sama nga min ni Nanay Ispay sa kastak ko na yaw. Ay, tilay bagbagamait. Kursunada nga. Kukwam lang nga. Natulagan ti kasaryaw kun insan Binay, nanang. Huwag nga ron. Ay, biglaan mo't na ito'y apasamak. Diyak pulos ni namnama na ito'y. Kasta nga rod ka no, ti panangasawa nanang. Bigla na dumtang. Awanan iti panunot ko, ti makiasawa manan. Tabakot-akot nga rodan. Ngam bigla mo't ngamin anagaram ni Benny kanya. Kat kinayat ko matadagos. Agin inayat kay laki di adwa, awan problema di tananang. Uwan mo't kit di kat ti pagyamanak. Palubusan dak dagiti anak ko ang makiasawa manan. Nga uray bakit akon. Ay, papanam. Ket kasaryo ko ni Spain tumbigat. Nagsapol iti baboy ang maparti Na, kunak no da na biro ka maun. Imbabawi damay. Isong ay nagbiraw. Ingkaman kit di kita hindi kasinsin mo ikay balay da, Barok. Ijak mo't makontak ti cellphone nan. Madanakan akon. Sapay itangal daw ti kasarmi. Ne, apa nga tangay? Alan mapan kabiitin ijay balay da, Barok. Sige, nanang. Ay, madanaga na mga rudan ka nakan. Tanay, di magawi din dyan kasinsin, Mau. Napanan na nga tayo, Uncle. Kuna naman ngagsapol iti maparte iti kasarda. Kuna na ngagsublimot ladagos iti kalman. Ngam di mo nagawawi dahin. Ay na, dyan mo ngamin makuntak, Uncle. Makapadanag mo da dyan tao. Hello, tatang! Hello, Binay! Apay, Mau! Kasar mo ita, magpalpaliwawan ka. Ayan nga, dagiti mapartay.
Paganano mga ikasar ni Nanay Spingay? Ha? Ano na itasa sa Mike? Talaga ngayong gagara, dayay. Tapno maibabayin damin. Ang graman din siyang kaw. Ay, apay ka sa tibagbagam. Ay, agawikan. Ururayan na kanispay. Manjangay! Da kayo at imang ikasarkan ko ano no kaya iyo? Anya? Sige tatang, may! Kas day tirumbang ka na ko ada. Tapno rek na may timpari na ada kanya. Nasayatan nagawid kan. Kay, ano ti di maray ti kasar? Anyat darayan da ngay kawang kamay lukaw. Nailawlawan na giti tatao. Kapabayin tinaramid mo. Api, pagbainan niyo ko ma. Nasaki nga min tinakam ko, itinaramid ninsang kaw. Inggagara na ngayon parang tipag na. Nga uray sigod nga muna, batakas jay ti ugali kan trabaho day jay nga ipag na. Imbaga na magkeng ka, adi na unay am mo di ipag na. Ay, unay yan. Day tagayam, ti pagsaksakitan ang tinakam mo. Amo na! Imposible at inamaw! Mamati ka mo ka! Ay, asino nga taday taya. Ay, sumrag! Benay! Basol mo nadadaka sa mapasamag ka ni nanang ko! Ha? Apay aya, Susana! Umay ka! Ati pa ang mitikayat ng aramidan! Imuli jay bubong ti balay me! Ingkati pa ang mitikayat ng aramidan! Nga basol ko di tangay, may! Umay kan ko na! Ngay tanod dadaga sa mapasamag kan kwa na idarom ka! Anya! Benny, di na kumabat paglulukwan, pangasim. Ay, kwa! Ipakawanan na ka, nana! Nga masapon nga linipatan! Ay, saan diyak kayat? Ay, ayatan ka, Benny. Di na kumabat pagladingitan. Kwa! Nasaysaya at lang agurnusan dagiti sakak ngam ti panawan na. Ituloy ta ti kasarta. Nya! Ay!